Ang Kristyanismo mao ang pinakadako nga monoteistikong relihiyon sa kalibutan nga nakasentro sa kinabuhi, mga pagtulonan, kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nga gituohan sa mga sumusunod nga anak sa Dios ug ang gisaad nga Mesiyas. Ang mga sumusunod nga gitawag og mga Kristiyano nagtuo nga ang sakripisyo ni Jesus nagtanyag og kaluwasan ug kinabuhing dayon uban ng mga kinauyokan nga prinsipyo laki pang Trinidad, Dios isip pamahan, Anak Espiritu Santo, ang Biblia daan ug bagong tugon isip kasulatan ug mga sentral nga tawo sama sa mga apostoles. Kinilain-lain uban ang mga dagkong sangasama sa Katolisismo, Ortodokso ug Protestantismo nga nagikan sa Judaismo sa unang siglo sa Romanong Judea. Mga kinauyokan nga pagtuo, Jesucristo gituhan nga anak sa Dios, hingpit nga tawo ug balaan, kinsamyan ni aron sa pagluwas sa katawhan gikan sa sala. Kaluwasan, nakabot pinaagi sa pagtuo sa paglansang sa krus ug pagkabanhaw ni Jesus nga nagpahiuli sa nabungkag nga relasyon sa katawhan sa Dios. Ang Trinidad, ang Dios naglungtad isip tulo ka managsama nga persona, ang Amahan, ang Anak, Jesucristo ug ang Espiritu Santo. Ang Biblia, ang sagrado nga teksto sa Kristyanismo nga naglangkob sa daang tugon, Hebreohanong kasulatan, ug sa bagong tugon, mga asoy sa kinabuhi ni Jesus ug sa unang simbahan. Mga pangunang tawo ug konsepto. Si Jesus sa Nazareth, magtutukod gituuhan nga mao ang Kristo, Mesiyas. Mga apostoles ug mga tinunan, mga sumusunod ni Jesus nga nagpakaylap sa iyang mga pagtulunan, orihinal nga sala. Anong nahulog nga kahimtang sa katawhan tungod sa pagkadili, masinugtanon. Din si Jesus nagtanyag og katubsanan. Mga pangunang sanga, Romano Katolisismo, ang pinakadako nga sanga uban sa Papa is Pangulo nini. Sidlakang Ortodokso, nakasentro sa sidlakang Europa, lahi nga mga tradisyon ug mga gawi. Protestanismo, usa ka halapad nga kalihukan nga nagsugod sa reformasyon. Lakip ang mga Baptist, Methodista, Lutheran, Pentecostal ug daghan pa. Biga gawi og selebrasyon. Pagsimba, naglakip sa pagampo, pagbasa sa kasulatan, mga sakramento, sama sa bunyag ug komunyon. Pasko, nagsaulog sa pagkatawo ni Jesus. Pasko sa pagkabanhaw, nagsaulog sa pagkabanhaw ni Jesus. Presensya sa tibuok kalibutan, uban sa kapin sa 2.3 bilyon nga mga sumusunod. Kini ang labing kaylap nga relihiyon sa kalibutan, nga adunay dakong presensya sa Europa, Amerika, Africa ug Asia